Kumusta man inyong kalipay karon? Hingpit o dili hingpit? Anang hingpit pasabot ana perfect or complete? Nothing is perfect man kuno matud pas istoryahan nato. Nothing is perfect. Pero si Kristo mingsulti nga naa di ay pamaagi aron dunay ba'y sitwasyon sa tong kinabuhi nga mahimong perfect or complete, anang wala ka nang hahanapin pa. Unsa man na? Kalipay. Gusto mo mahingpit inyong kalipay? Amay. Maura ni Godong. Unsa may iyang gisulti aron mahingpit ang kalipay? Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin diha sa iyang gugma. Timan-an baya nato to remain in the love of God means to remain in God's heart. Naa ka sa kasing-kasing sa Ginoo. Nya kay ang kasing-kasing sa Ginoo gadilaab man sa gugma, di man kasod ang yawa diha. Nya kun mo pabilin ta anang maong kasing-kasing, ang mahitabo wa gyud tay kasakit. Pulos ra gyud kalipay. Tuo mo dili. Kinsay mo tuo ta sa kamo? Sige. Lud ikonong naong. Kanang niisas kamot baptisting lud ang naong. Sige na, ready? Sige na, daghan-daghan na gyud. Amot lang. Unsa may timaan nga kita malipayon? Kanang hingpit yun ba ang kalipay? Ang timailhan sa tao nga malipayon gyud pipila lang niya. Ang number 1 nga ako gyung isigi og balik-balik, di gyud masuko. Basta hingpit gani ang kalipay sa tao, di gyud ka masuko. Di kasod ang kasuko. Anger, di na kasod. Basta malipayon. Sunod, di na gyud mahadlok. Kanang kahadlok para ra na suway gugma. Pero ang nahigugma, asa ko na mahadlok. At tanawan na inyong mga anak, kuyog bisan asa, basta uyab ang kuyog. Nahigugmas barkada, bisag asa dados barkada, kuyog yun kaya nahigugmas barkada. Mawa ang kadlok, kuyog mo katang. Sige, anak. Kabantay mo? Hawa mo kabantay. So mawa ang kasuko, mawa ang kahadlok, nga dayon, ang taong nahigugma, di nagutumon. Basta na ang iyang gihigugma, way gutom. Sa ato pa, wala ka nang hahanapin pa. Di na sila gutomon, pero magsige na sila kaon. Di ba? Nganong di man gutomon ang nahigugma? Labi na yung nag-abot mo, pulos mo nahigugma, di gyud mo gutomon. Kaya nga naman, magsige man mo hinatagay og pagkaon. Way gutom sa naghigugma ay kuha gyud gutom. Gisayunan kag naa na ninimong tulo. Asa to? Una, di masuko, nawa ng kasuko, nawa ng kahadlok, nawa na ang kaning gitawag na tong mga longings, mga kagutom o kauhaw. Dili ka ma-perfect ang imong kinabuhi. Ug mauna nga kining klasihas mga tao nga naaaning maong gugma, gitawag na to gugmang Diosnon, nga nagpabilin niining maong gugma. Ang ilasang ikahatag ngadto sa uban, dili toxic words or toxic messages. Kana bang makapabugat, makapastress, makapaguol. Unsa may ilang ihatag? Makapalipay. Tanawa sa unang pagbasa, ang mga leaders sa atong unang kaning ato bang Kristiyano nga relihiyon, ang mga leaders nga gipili ni Kristo pulos mga Hudiyo.
mga Jewish people. Karon kay nisod naman ang mga Gentiles nagkalalis na. Pero unsa may gisulti nila ni Santiago, ang mga leaders ba? San Pedro, Santiago, unsa may ilang gisulti? Minaw mo? Uy, wa mo minaw? Daray, limot mo sa guwanto. And pagkahuman nilang sulti miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon, bago pa lang ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo pinaagi sa kwan na nya human niini mubalik ako yang gisaysay ang kasulatan og si Santiago mipadayon pagsulti. Ang akong hunahuna kani si Santiago, si St. James, mao ni siya ang leader sa simbahan sa Jerusalem. Si San Pedro mo'y leader sa tanang Kristiyano, murag Santo Papa siya. Pero ang matawag na tong obispo dito sa simbahan sa Jerusalem, kay daghan naman kay itong mga simbahan ilang ipangtukod, mga group of believers, si St. James. Unsa iyang gisulti? Sa ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili mangaon sa mga hugaw nga inana. Ang ilang ipanghatag ang katog ang gisentro gid nila nga muhunong sila sa sala. Pero kana mga ceremonial nga mga practices sama ng pagtuli, ayaw na lang na. Kaya di man na sala kung di ka magpatuli. Pareha gud anang kita ba? Sala ba kung di ka maghimog simbahan? Sala dili. Kanang anhalan ta magmisa sa lawom sa kahoy ba? Sala na. Uy, tubag mo eh. Dili oy. Pero kung kita nga nagpractice nga naagi tay simbahan nya atong nindoton nya ingnon gid nato ang tanan dili gani mo kahimog nindot nga simbahan way misa. Ana, pareha sa anang sala ba kun muhatag gid mong stipends pare nya di sad mo muhatag sala ba na? Sala ba nga dili kaabot og 1,000 inyong stipends pare? Sala ba nga kinahanglan sala ba nga wa mo ihog sa kolekta? Dili. Pero pugson ta mo nga wa nay misa basta di kaabot og 1,000 ang kolekta, bugat gaan tingali na sa pipila. Pero og adto na nako isulti dito sa taga-Antugop ngadto sa Libho, maglingo-lingo na ilang unsa man ni oy unsa naman ni anha di anang mga bugwak anas mga limugmog basig mabugwakan ko dito naong ning parian ni ana gitingali naong og kwarta. Wa na mo misa basta wa mo ihatag nga kolekta mao gining kantidara. Pero moingon ko love offering bisag 1 peso okay ra gyud basta mao ra gyud na inyong maabot. Pero kung mao ra sa gyud na inyong ihatag bisag napa unta mo daghang ikahatag maimperno mo. Unsa man na bugat na gaan tubag ambot lang ninyo. Mao na ilang giingon nga kana lang mosentro lang ta sa sala nga di sila mobiya sila sa sala. Ayaw na lang ng seremonyal, ayaw na lang ng mga kuta-kuta diha. Di ba? Ug mao na ang nahigugma. Panalitan ron ato na ibutang na ron i-translate ang example ha, konkreto. Imong bana nangabit. Unsa may imong isulti? Biyaan ang kabit. Nga di na siya makikita sa kabit. Anaon nimo? Hoy, tuba. Ayaw, ing na lang dong sala biya ginang pagpangabit kung pwede undanga ginang salaa. Sige day, ako na gining undangon. Adiin mo na siyang dawaton. Praise the Lord, malangit na gid ka ana. Uy, pagsunod adlaw nakit-an man nimo nag-istorya man dito. Sila rang duha. Ang sa imong nahunaon. Masuko ka?
Oy, tubat. Soko ka no? Ang imong utok, judgmental man. So, ingon bil Ginoo, ayaw paghukom. Mo na ang sugo na sa Ginoo. Nya wa man ka nagpabilin sa iyang sugo, ayaw paghukom. Mao na nang ang aning malit-balik. Uy, mga batasan. Ay, gabot sa inyo, kupugan din mo. Ikaw, tigpakaroon nung kang yabaka ka, hudas kang dako, dinis akong tubangan, saad-saad ka, unya dito, ting sikrito din mo dito. Ana-ana, nya moingon din imong bana, wa may dautan tingali day, og mag-istorya, may kay higala man may. Suod man may. Nya naman siya problema, kay naman siya bagong uyab. Nya iya ko gikonsulta kung angayan bang makigminyo siya ato, nag-counseling intahong ko ato day. Nya mo tuo ka. Atanawa, inyo mga nang kabitan yan, counseling, niyabag. Mao na, kay wa man ta mo pabilin sa sugo sa Ginoo, wa man ta magtuman, ayaw paghukom. So ikakita nimong nagkuyog sila, maingon dayon ka, na-maintain yun ang ilang friendship. Praise the Lord. O, di ba? Nanindot, ana. Ang sunod nimong buhaton, mukuyog sa kanganto, ka mo ng tulo. Ang kuyog. Kaya di man ka managanag dool, kaya nga naman, friendship man, ingo mas Kristo, kitang tanan, iya naman tang mga higala, di ni sunod na kaniya, nga makighigala na ka sa imong, gitawag kanhi og karibal, or kaaway. Mo na ingos Kristo, love your enemies. Kakuha na mo. Apa nang litan ron? Napildi imong kandidato. Nya, ang imong suod nga amigo, nga trusted gid kay nimo, ni dool nimo nya gasigig pagarbo kay nidaog ang iyang kandidato. Nagsigtabi mo, napang, ako, ko magtuom, taog, grabe, lagi, landslide, lagi. Ang sa imong batiw, nya ikaw, napildi ang imo, nya iya dito landslide, portigin niyang daig, ang sa imong bation. Masoko ka? Wa kay kalipay, wa ka magsugo, wa ka magtuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, puyi ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y magdala kanimo ngadto sa kagawasan. Kana bang ma-set free ang imong kasing-kasing anang sige og self-pity, siging mahay, siging kasuko, tungod lang kay napildi ang imong kandidato. Mas-set free ka, ana, o ang imo ng buhaton mo dahil din ka, believe bitaw kay ko, landslide yun, congratulations na, ako willing lang yun ko mo support. Ana, ninduta na, no? Hawa mo ninduti. Maunay trademark sa tinuod nga taong malipayon, way kontra. Dali kayo na tong himuon ang kahiusa. Nya kung magkahiusa na, daghan kaayo ang mahimong kalambuan. Paragod nato dinhi sa atong parokya, nakighiusa nato ang hapit tanang mga nasod sa kalibutan. Ingnon talang, diin dunay mga Cebuano speaking dito nga mga tao nga nagdebosyon ni San Vicente Ferrer og sa mahal nga Birhen. Nakighiusa sila, bisag wa kakita nato, bisag wa kaila, nakadungog ra, siging pada og mga suporta, palit aning ato mga slots. Unsay nahitabo sa atong parokya, makita ninyo ang kanindot. Pero moingon tungod ba unsay labot ako diha ninyo Padersiano? Say labot ako nimo, di ko muhatag ko. Salig ra gyud ko ninyo. Pila raman sa na atong makuha din labi na pandemic, labi na daghan kay tag mga problema sa dinhi. Pero ang hinay-hinay bang to ba? Pras karon ang atong halin gahapon, ako na ning gikuha ang halin kada adlaw. Aron kay bawo sad mo og tagpilang musod nato kada adlaw. Ang atong halin gahapon lang sa atong DOPS niabot og 90 kaslats. Pakpak, 90. Ang ato ng total nga halin, 4,805 slots na. Di ba? Pakpak yapon. 49,195 pa ang available.
Ugma sad basin pag nanasay mintag mo abot og 195 sad no ugma. Pero karon mintag mahalinan tag 195 slots kay haron ugma 48,000 na lang ni magsigig us-us nya. Ang pag-us-us ni ini pasabot ang atong project nag-anam nagka-realize. Unsa may hinungdan kay nakighiusa nato ang dunay pagtuos Ginoo. Nasay pipila nga nakighiusa nato nya tungod lang kay nakawali ko nga murag pabor sa usa ka kandidato wa sila kauyon, nag-all in town nya murag di nagitingay to mo palit. Nang nag-ampo lang sa Ginoo, Lord, wa biya ko'y tumong atong akong pagwali nga akong pasakitan ang kuan pipila, pero saylo alang ko kung nakawali ko ato, pero di man tingali to dautan gyud ang akong giwali, pero unsaon man nahimo mang dautan silang kasing-kasing kay mura pa manggog na apay samad niya di intaon, di ba di man kakakita kung ang imong mata puno pa sa luha, di ka kakakita sa nindot nga gipakita nimo ana. To intaong gipantiksan intawon ko sa pipila o giingnan ko kawa sad nimoy ayo pa diroy. Gadaho man ko nga buutan ka, buangon man day ka. Ako lang sang gidawat. Yang ako rasang tubag kay nahigugma magyud sa kunila, akong giingnan salamat kaayo ha sa imong negative judgment sa akong gisulti. Nakalimpyo gid ni sa akong kasing-kasing. Di ba? Sana all. O bitaw, kana bitang usab ya gis makapalambo sa akong pagkapari kanang daghang musaway. Ganahan kay ko ana. Kana bang sawayon ko kay sisigihan kog daig. Kay ngano man matudluan ko unsa pay angay na kong buhaton aron nga inig buhat na ko ana adi na gina musaway. Di ba? Ya kisa pa may musaway nako. Napa? Napatingali. Buhato na sad. Okay kayo. Lingiw-lingiw mo diha. Saway na sad mo nako. Sige lang. Ang pasabot lang nako ani nga kung magkahiusa ta, mulambo gid ta. Kung dili ta magdinao, mahigugma tang muhatag, dako kayo ang mabuhat sa imong usa ka slot. Kanang imong 1,000 dako kay nagmakahimo na og bag-ong kumbinto nga mo cost og 25 to 30 million pesos ang imong one slot kun mopalit lang ka. Pero kung imo nang itukod og kumbinto ang imong one slot, unsa ra may matukod ana? Maglisod gani na sa 50 ka book tiles, di ba? Pero kung imo nang ipalit og slot, makatukod na. Ya imagine na mga 100,000 tantanan mo palit tag one slot tungod sa imong gugma nga andam kang mutabang og tukod tag one slot lang, sobra gud ta 100,000 mga parishioners, territorial ug online parishioners. Imagine na unsa itong mabuhat ang usa ka vote, usa ka boto sa botante makapadaog og kandidato, di ba? Hoy. Makapadaog dili. Makapadaog. Usa lang basta mo butar lang sa gintang tanan. At mo na resulta. Nanatay mga resulta sa eleksyon. Mahimo gyud basta itampo nimo ang matag usa ka slot. Pero gakinahanglan ni og gugma. Nagkinahanglan ni og pakighiusa bunga sa gugma ug anhi dinhi mahingpit ang atong kalipay. Gahapon di hapit matumba pag naog sa sakyanan kay naagi ko gikan ko didto nya gasinilas ra ko gaana pag agi nako ni parking sila ingon dayon siya kana kinsa man na isa murag si pader isa dili na pader kay magsulob man to klikas dili mura lagi pader pagkaklaro na ginila atubangan anang groto pag sign si pader lagi pader naku hinay na matubak kan sarasay naman siya kay tiwasono naman sang edad baka na
Di na sa kay paparehas na akong edad ba. Malipong biya mo kalita gawas no. Anak. Pa-picture may pa rin ako. Ay sa usa ka sa kustaas kay mag-ilis pa ko kay basinyag maingon sila nga kinsa man ning kuan kana ganing homeless nga imong gipicturean. To nag-ilis ko dito pag soda ko dire namin nagpicture ay hala ka gwapo gid ini mo pa rin. Ay salamat in taon. Salamat Lord nga di na kay sila tarong og pananaw no. Bang malipay ka nga gikan pa sila sa laing nasod ana nga ngari kay muari gyud pa picture makaingon ta ba kanindot bation nakighiusa kanindot ni anang maong gugma kaysa magsigit tag sininghagay maghinukmana ita magdinautay tag maayo mao na mahingpit ang inyong kalipay basta magpabilin mo sa akong gugma. Ug mao na ni ang tinuod nga kahulugan sa atong tubag sa Salmo responsoryo, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ang katingalahang buhat sa Dios bisan ang kaaway pwedeng higugmaon, bisan ang mupatay pwedeng pasayloon.